mga idol. Kumusta man tanan no? O welcome back sa atong YouTube channel. Medyo dugay-dugay tawa ka-upload kay kasakit atong niyaging mga semana. Kalentura ta no bag itong kamot. O karon pa ta makabalik og vlog. O namana ko kagabi og nakoy kuha gamay. Medyo lalong pang dagat na wa pay hunas. Kilid ako sa pantalan na mana. O kita ko sa inyo ha mga idol akong kuha. Ang sudan pamahaw. So muna kong kuha kagabi tay tilapia. Ikan ni sa punong, hapit yung punong kadali og nakakuha tayo ng tilapia. Og natay banak. Ano siya banak mga idol? Pwede ka buhok tulo na unom ka tilapia. So sulbad na itong pamahaw. Og natay popcorn mga idol, pambaligya sa kantin. Og ako ang partner po, nagluto po siya ng pulburo niya. Para pandungag sa income ang inadlaw. So ay kalimot sa pag-subscribe o pag-like mga idol. Para madawagan itong mga subscriber no. So daghang salamat sa inyo ha. So prepare tayo pamahaw kay para mamahaw tayo kaon. So mahaw tayo mga idol. Luto na itong pinirito no. Sa itong estudyante. Muna yung gisudan ng pinirito na tilapia o banak-banak. Ang partner po, kaon na po siya. O kaon na po da. Maho to guys. Banak guys, banak. Balanak. Mong paborito na isda, te. Oo, hindi. Ang dasing bukog. Balik pamahaw. Bye bye.